Ako si Balong, ginaingon. Ang akong bisyo kaniadtog karon parehas ra gyapon. Mao kining nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Haskang masawa ni nako si Ivana, no? Piti yun ni na ako ba? Piti sa panglili. Way unay ba, Eugene? Way unay! Bay. Ano sa kay ka ng manglili sa? Huh? Ilami nagmaligo ang babae? Sukad! Wa bagyo ka masakbi sa imong gilili, bay Balong. Matay ram gina ba, Eugene ba? Maging matay lang ta ba? Gina, wais kay ka ba? Abtik kay ba? Kung tanaw ni mo nga murag nagduda ng imong gilili, lihay din ka. Palayo din ka ba sa venue? Sundon niya na ako imong style, bay Balong. Oy, bati ayaw pagsunod-sunod, oy. Wa na kay originality, ana, ba, Eugene? Ako pa nimo, no? Mangawat ka. Igmat lang ka ng anang pangawat, di ka masakpan. Sa yun raman na. Kung masakpan ko sa akong gikawatan, ilag-ilag na yun ko. Magpakiluoy kog mayo. Kanang best actor ang dating ba? Ha? Ang duha ay nagasinabot pulos mga tangan. Tinuod bago na, Gilberto, nga mamusuhay nas balong. Kuno, Kisa may hangi pang buso? ay dagan. Bisag usa, wagi mi reklamo. Ganun man. Madlok siguro. Ako'y busuha o. Tuslukon ko diyang mata mo. Aron mabuluhog ka. Gani mo no, buso-buso ka. Lapel mi sa kuwan. Pura mo kong maritis oy. Ang kakiha. May gabi! Pag-upagani na akong nakita aning tawanan nga nasutihan na og si Eugene. Nangayo na magpangatahuran. Kinsa man di Iron? Si Balong. Dito ko sa ilang bahay ni Bay Aye ganina. May gipanagsultihan mi. Unya, anong ni Aman ang kasamo, Balong? Ulitaw ko, daag naman ka, Ivana. Unya? Manguyab ko niyo, Ivana. Ha? Oh. Unsa? Sa kada kang babae nga imong gipang buso, wa kay napilian nila? Ikaw may akong napilian, Ivana. Ha? Sa ato pagibuso, gyud ay ko nimo, Balong, ha? Oh, wa pa. Oh, kuan ba? Kanang wa pa daw na ako nabuhatan nimo, Ivana, kay mahal man ti ka. Nganong busuhon man ti ka? Gawas pasad kanang akong pagbuso sa mga babae. Ay, lingaw-lingaw man na ako ba? Kuyawa, no? Ngilgigan nimo kalingawan sa mangbuso man gyud. Sige na, Ivana, good. Sugta na, gugo. Promise, kung sugto na ko nimo, no, di na ko. Unsa? Nalisuan ka na sa imong pangisip, Ivana. Buta ka? Bungol ka ba? Ha? Wa ba'y balilong ni mo nga inampak kay na si Balong. Bisag kinsa na babaeng gibuso niya ng animal. Unya, imo siyang gisugot. Ni saad man siya, mapa. Oh. Nakasugto na ko siya. Di na niya buhaton nga mamuso. Mag-usap na siya. Unsaon man nga nahigugma man ko ni Balong. Hilom da iba na, oy. Kugma. Bright man unta ka, pero bogo ka mas gugma. Sa'yo mo reklamo ba yun? Si Balong, Chief Tanod. Si Balong mo. Ang sariki ko ni Balong di mo, ha? Ay nga kong pagkakwa. Ha? Iya kong gibuso samdang naligo ko sa banyo. Nasab na musong sa kanang dako. Karon kay may complain na ta. Imbitaho na mo si Aron. Sayon rin sa barangay hall. Awas Balong iba na. To aras barangay hall kay may bayot nga may reklamo niya kay gibuso niya. Unsa? Buwagi na sa Balong, ha? Ivana. Pagkauaw ng tawanan na. Pwede kaba ba niya?
Nahusay ng news bayot, Ivana. Namakak mo to siya kay... namakak to siya ba nga namuso ko niya? Ang tinuod na ibog to na ako itong bayuta. Wa mo ginamuso niya, God. Tumutumo naman itong iya, ha? Kaya taong kong buwagi, Ivana. Uy, maluhoy taot ka lang ko, day. Paitaw niya ini. Ay paghilak diha, uy. Di man kamutula ko, Bi. Hilog na, nituon ako nimo. Ito ka lang ko. Lagi. Salamat, Ivana. Salamat. Hay, Ah. hay. Gakos-gakos na sa akong anak balunga ka. Kay di na nimo asawa. Ako na siyang pangasawa ng kuying. Magpakasal namin ni Ivana aron magakos ko na siya sa oras-oras, minuto-minuto. Unsa? Daoy, kaso na di sila si Bana o Gibalong. Aye? Kanang magulano ng mga bayot. Uy, in love ko balong good. In love ko. O gani nga nagtumutumo kong sulti ni Lito sa barangay Tanod nga gibuso kong balong. Pero nagilty man ko adto maong nikasulti ko tinuod nga wa ko pusuhain tao di balong oy. Mao gyud. Tumutumo ra to. Kay kana si Bay Badlong, mga babae ray busuhon ana. O anay pili bisag pili pa edad basta makabuso lang nagbabay. Mao na. Nakasal lagi tayo, Ivana. Oh, balong. You are mine. Hindi lang ka niya. I'm yours. Ready sa unsa? Kuan, sa sabong sa kakakarong gabi, iba. Oh, balong, hinahinaya, uy. Tas ako asawa. Slowly lang, ayaw Gigil na, paspasa. Gigil na mo kay ko. Sige. Slowly. Slowly lang tabat. Surely. Oh, sa'yo lagi kang mata, my love. So sweet, ha? Gialimutan ko, uy. Alimuot, way hangin gabi kay kubang electric fan Bao nato. lagi, eh, nagugba man to. Sige lang, palit lang tagbag ko. Oh, unsa man? Ligo na ka? Dungan ta na. Una lang. Mamani mo, ako nasad. Sige. Sige. Ligo na ha. Mauna ning ako gipaabot. Busuhon akong kawasawa samtang maligo siya. Hinay. Ivana, Ma. maligo ka na? Oh, ma. Ako sa'y paunahan, Debbie, kay nagdali ko. Ma, ako na lang, ma. Ako lang good kay malate na ko sa among prayer meeting. Ay, may akong pagkaplastar din eh. Makita na akong asawa nga maligo na. Uy, nagpalid-palid na sa... nagpalid-palid ng kurtina sa hangin, sa ilang CR. Alam niya, plaster kay ko, Trio. Uy, nakita na nako ang hubo nga lawas ako asawa nga nagtalikod. Uy, wa man mapadpad sa hangin ng kurtina. Ganiya. Napalid, karwa na. Napadpad na sa balik. Ivana, asawa ko kanindot di mo. Ivana. Ivana. Yun na. Time pa ko. Naibungong ko. Anong kurayot mo nagsampot si Ivana? Ay, kung ingna nga sa front view lami kayong akong asawa. Ug sa back view, wala lami. Di ka, Bi. Padulaan na to, Bi. Padulaan na to ang pagbuso, Bi. Hinay lang ta. Hindi ko din magpahimutang kini. Padulaan na to. No, i-zoom na to, Bi. Hala, ang kurtina. Natangtang. Napadbas layo tungkol sa kakusugsangin. Ay! Awa kay bata! Balong! Oh my! Uy! Hasta ko nga imong ugang. Hala! Puso pa nimo! Ni! Gilberto! Naku! Hindi na ko din
Ay! Gibuso ko ni Balong. Di na siyang liog si Ay, Balong. lalo! Ay, kini ginuhukom! Bantog rag kurayot nagsampot! Si mama ko yung di ligo! Dili si Banang ako asawa! Iyay! Niresulta na gyud ang sige na kong pamuso. Hastang inahan sa kong asawa, nabusuhan man akong apil. Hapit ko lunggu sa liog sa amahan sa kong asawa, oy. Mga katubang kasama ang kaagi ni Balong dinhiling tulumanon. What's the style? Hapit lunggo is liog is style. Kinamang suglanon gisuwat ni Cecil Danyusos Cabrera dalit sa RMN Drama.